kinamangkuangan. Buwan din duhagin. Dabayan na sila. Alsa to alsa. Sutin. Unsa man dua? Ha? What are you doing? Na nagdugo ning kuan nasamad si kuan o. Dili ako nga nagkikisa. I know it was just being out for me because the constitution in Malta. Ay, kagwapo ni Koki. Ang nagwapo kasi Koki. Mes! Memeng! Laway gani si kuan no? Si Krima. Kuta na binig noodles si Krima. Astang biskwit iyang abrihon. Yara ang kawatan og biskwit. Manami sa tubig. Ang kawatan og biskwit. Daw. Winsky! Pwede kayo guzig. Winsky! Winsky! Dito sa kong mga babae na friends. Winsky! Of course, nabigay po na ilang agenda ng mga gay boys. Winsky! Kagwapo sa mong Winsky. Oy! Kagwapo sa mong Winsky! Dito po siya enunciation thing na dili sa Guwapo sa mga babae Winsky. kung siya pinasakitan pag ito ko. Dayon! Wow, Winsky! Kasi may palabas ako.